Ako si Jassy. Nagpunta lang ako sa US para magpar-TikTok. For today's video, puro man sa nakaniguan. Kung bukong pasado sa standards mo, di mii. Ang puso ko nintong ardaw, puno ning pagdalamhati. Bagatila nakatukob ning perming pighati. Ang akong kagamuhan, mi mapawi-pawi. Taang gusto para ni mahal, ahit ang buli. Tigib nin karimlan, hantong akong kamatian. Pagmati ko kimahal, dadarhon man sana ako sa kasagingan. Tinais-tais ko pa ang labaha, kasumi man ako ning arasman. Ang aram ko lang paano, ang pagtuob ding lakad buran. Siyempre, lingid man to sa akong kaaraman. Ginugil ko na nga ni ko nang masugnaan. Ang pag-ahit da aparan sugna at tubangan, pasiring sa tinhan. Ang buli da ingatan nga ni manami maninahan, tapagyan daan na puruhan. Dagos da ang tuuban ning nilagang ano nang. Aram nyo, gusto kong lumikas sa akong namati. Pero ang pintig ning puso ko, para kimahal buda sa kiyang tugi. Batid kong kaipuhan ko man nahanto paghandaan, maski ang buli perminasanang asa kasagingan, ang kunab na tuyan, kimahal ko na pakandaduhan. Ang paghurhanda sa Valentine's, bukong madari, nakasalalay dito ang labaning buli, kaya sa maabot na urubayan, imo man na siguraduhon na ang imong kalson, bukong suen na tagip-tipon. Hanto, payong biga lang ha, pero syempre, asa sa imo man yan. Basta ang aram ko bago da pigatao ang buli, pigamisahan mo na yan. Pag abot sa tugi, luhod-luhodi man, pero kung kadigi, pag pur finger na lang. Kung tinapos mo tong video na to, mabalusot sana sa imo.